Good morning. Ay, na po siga. Oh. Good morning, Dwayne. Hi. Morning, Kuya. Good morning, Dwayne. Good morning, Princess. What is your name? Princess. Full name? Princess Catherine Bella. What is your name? Kasi mo pangalan. Dwayne. Kanang tanan-tanan dyan. Dwayne Ryan Peace Tarano. Oh, ikaw, what is your name? Please Maclay. Very good. Pagkita mo. Lahi din mo apelido tanan. Pila mong edad? 6. Pila mong edad? 4. 4. Pila mong edad? 5. 4, 5, 6. Kaya sa imong birthday? Wala kong kabalo. Wala ka kabalo ikaw. Kaya sa imong birthday? Wala kong kabalo. October 4. October. Ikaw? October 10. 29. October 29. Tatawa ang ipon. Ano ko kayo? Sumali mong ipon, oy. Hi there. You're working na. Excited na ka mo driver niya. Langan. Ang ipon mo rin ako kaya di. Good morning po sa lahat. Good morning sa lahat. Sa'yo mo ma-advise sa lahat di para Ako pala si Ryan Capistrano. I'm 28 years old. Of years. And I love driving. trabaho ka rin doon ha. Kaya matulog lang ko ha. Ay, kayo ba? Asa tama ito mga bata? Sasa! Magunsa man ta? Sa lower. Manaw mo? Kinsa to? Patrick! Naon sa rin mo, uy? Lami po, ma. Ay, nami diri karon sa Lower Limang sa Padada Davao del Sur. Kaya man na namin atong trending karon sa Facebook na tawag nato. Katong musiga sa ano, ilalong. Itong musiga sa balloon. Lulo. Lisan ginato nindikal sa kilo. Ha? Yes, kilo kay lisan na to na. Tagal mo. Karaan ka rin. Spread, makadaot ni. Masa may mga estudyante ra isa. Buwan din gali no. Ano lang? Kumain na po kayo. Hi, Dwayne! Ay, Dwayne! Kasanina mag... Pareho sila, no? Hi, Princess! Dali, pareho sila kagamay. Kasanina, dili na ako nagtanaw. Pagkala ako, ay... Dwayne dito. Ay, si. Ah, gusto Dwayne, taro dahil. Hi, Dwayne! O, 6 ka Di, kinitaan na nila ako ba? Ginitan na suok. Ginitan sa ngit-ngit. Muna ang gwapa na mo, ante. Nga hawte mo. Mani mong gwapo nga anting. Hawag kayo mutahi. Diri ko niliwat sa kong anting nga gwapo. Diri ko niliwat sa kong anting nga gwapo. Hawag mutahi. Hawag mutahi. Og buslot sa short. Ang tapak. Gani. Bibi. Hi, Patrick! Where's your ate? Balay. Nasa sandi, ah. Uy. Hello! Aka, haya-haya, may mga utak pandek.
Ay, mamita. Hay, nabot na dyan Pakita mong sexy nga attire. Tobe? Ah. Ayat. Practice na din. Masanay ko. Tung bibi pakot ma. Tung bibi pakot ko. Tung bibi pakot ko ma. Ano kay lanta latay sa kunan kay dakop na ganit ko ma kay wala